Biyag ti tao. Nasaya at tandakan Manong Daniel. Wen, Paulan. Oh, apay, aday bagam? Awan matkit di Manong, mailiwak lang gan ka. Nalalalay. Yung kailuton to'y karne nga sangpot ko. Adda natin dita, kantinapay. Wen Manong. Ay, Manong, kaano ka manan ngagsubli iya syudad? Kasang-sangpot ko pa lang. Ngamti pa nagsubli ko na iya syudad, ti damdama, gamading ko. Wen atap no amukmat Manong. Ulan! Ni Tatang, nabartek manan. Masansan nga agbartek ni Tatang. Nukas di nga agapo iti talon, agdiretsyon iti store, kat agiinomdan kadagitipada na nga ur-ur. Ulan! Ala, yung kasabtunan, tani. Amangan, no niya ti aramidan na. Wen Manong. Insangpot ko ang tinubyak dito balay. Tanay, magastusan kami una yan. Iti hotel. Iso ni Nanayo Amira. Agmano kayo kun kuana, Pulan, Daniel. Agmano ak nana. Uwan. Agmano hak, nana. Agkana kami. At di yung tangsitan ni Nanayo Amira, ha? Padasan nyo tangsitan, tadakas kay kanya. Anyan ni Tatang. Nangasawa pa ilang katlakayan. Baybayan ta na, nukas tati pagragsakan na. Nakamamon na nga tamot itinsangpot na nga asawa na. Bigla mo ton ang nagisangpot iti babae. Kasapulan na siguro ti katakunay-nay na ading. Maburing siguro iti biyag na. Adata mo't akad kadwa na. Ala, baybayan tan. Gusto mo't gid, tap no adakad kadwa na dito'y balay. Nukas jay nga awan ta. Kaano ka nga subli dyan, syudad, Daniel? Inton bigat, Tatang. Darling, si Dampay, inapoy mo pa ay. Alaman nga rudla kay. Sabaw, kayat mo. Ay, man. Ala, ikam to'y basit aman loko. Nagigop ka, darling, Ay, wan. Tay sweldom nga iti dua alawas, Daniel. Di ka nang tad, iti naudya pa nagawid mo. Ay, ekwa. Awan kayo mo't ngamin hindi nagrubo ata ka nagpasyudad, Tatang. Iso adi ka na ikan. Itin mo nga rod itan-atan ay awang kwarta kaon. Madamdaman ton, Tatang. Mangantay pa'y. Ay, di mo itantan. Itan-atan ay ada papanan may kaninanang yaw. Madamdama ka din, Tatang. Itangarudon! Diya makaurayan. Yawa mo ang tiswildom. Nainayunam no mabalenta gumatang ka iti abunaw. Kaya dumapay. Ha? Pulan natin ko. Pakialaman tibag ko, Jesselyn. Wen Manong. Apay ngay asa nga ribula ti itid mo kanyak, Daniel. Pasensya kayo na, tada naggastosak, Tatang. Makadlawa ka. Bumasbasit mo tan, titid mo kanyak. Adda ngamin paggasgastosak, Tatang. Anyat paggastusan ba? Babae? Saan, Tatang? No babae ti paggasgastusan. Ay, magasawa ka langan. May buslat kwartam dita. Saan mo Tatang? Huwag ngayam. Ada amaw, mapangisar ka matrabaho, ija adem. Ag-eskwela pa ni ading ko. Aha, eskwela dita. Awan dita. Gastos lang. Agtrabaho git din. Para lang ka nagitibak nang dita. Eskwela. Kaya't nga tati sumurot aya kanyak. Apay kumadi na kayat ngay. Basit may ti pakiporpor diyan na dito. Sungay kuyog mo ni syudad ta adem. Isarak mo ka ija ti trabahon. Uray katulong ditan no isaw. Ngimato mo ti sweldo ti katulong itan. Ha? Ganday, agurnong kayo Masapal at tungkal sweldo yaw, agawid kayaw. Tagrimit kay kanyak. Manong, anya trabaho ti pangisirkam kanyak? Saan ka nagtrabaho ading? Ha? Api nga rin ngayon kuyog nak dito syudad. No jak mo't gaya magtrabaho. Agtuloy ka nag-eskwela. Siyak timang padal kang ka. Ha? Mga numarikatan ka, Manong. Nagastos tag eskwela. Siyak timang ka mo. Adaasin niya po Diyos ading. Ikarigatan ka pagadalan. Sana bale. Tanda mo trabaho. Ay, bantawr. Kwartam man. Naibusan, jented ko kwarta.
Ay unay kamutan bantor. Kung dirimit ka kanya, agam biro kamut lagayam. Ah. Ay no kasta mo lang, urek sinatan. Ay, sana. Ay, unay ka na, ya. Basta agsaw ka, sina ti ibagbaga. Kasano ka nagalas mo ti ugalim. Sure nga ro din, nadamag ko lang, bay. Gimata nga kidipag ko. Isuan na ibos ti kwarta. Ay, nagatang ka nga minagatang itibag mo, bakit? Nagado pa itibag mo. Kagat-gatang mula di na minsan ngal daw. Ita gimatang ka man. Naumaak nga ro doon kadagi jay abag. Kaya't ko ti baro abag. Kan gumatang nga kumamot iti bestida. Mga nakakiti kasar intun Sabadaw. Anya? Ay, nasapay awang kwartak bakay. Ay kaawag dagi jay anak mo Dua damot nga trabaho. Nga mawa mo maitod da ken ka. Awan pa'y maitod da kanya. Hello, Tatang. Hello, Pulan. Anya kay Batan? Apay, nang lipat kayo? Naimbagtad na to yung cellphone, tika, ruba na kiawagan may. Dujak na kiawag, awanan. Hindi malagi pa. Kwa, pasensya ka yun. Makumikom kami ngamin. Kundi kampay la makaawid. Uray di kay makaawid, Pauit kayo. Nagaging bubukod kayo. Wag ko utang yun na imbaganakip ka na tao, Pasensya ka yun, Tatang. Makumikom kami ngamin ka ni Manong. Ibaga, mitikap sa mo tagpauit. Awanan. Kanayon nagngapan, ang tiyo Mira, tawan may itid ko akwarta kan kwada. Ay, okay, sinanak ni Mira, basol yun Kwa, sorry nga awan maipawit mi. Intuloy ko ngamin ti nag-eskwela, Tatang, kat ni Manong timang papaadal kanya. Anda! Ay, sumil lagam nga awan may itid yung akwartan, Ay, ambisyosa ka may. Di mat kunakin ka, di ka nag-eskwela, tawan mo ilati magastos mao. Ha? Hello, Tatang? Naidop mo tan. Nasaya at mag. Tapno saan na kon nga ungtan. Ay, happy nga takas dyan ni Tatang. Naiduma kadagiti dadumang ama. Di na panunutan tagbalin to amasakbayan mi nga anak na. Imbes ko maamaragsakan ta makaeskwela ak nga uray saan nakatulungan. Saan takas lakagura na kami pay. Uray no kas jay. Igad kulat ta ti agiskwela. Kat amok adi na kami baybay anti Diyos. Kat sapay ko tamalawlawagan tumot lang ti panunot ni Tatang. Nagkapoy kamutan. Imbagada lang awang kwartada, mamati kamutan. Imut-mut gayam dagi dyan anak mo. Imaladakin ka nga imot. Anya? Agawid akman lai dyan lugar may. Ay, kwa umayak ba Agkuyog ta nga agawid ije lugar nyo, bakit? Sanayin! Awan pagpletem. Ulpud ka ngamin. Kunam ide nga agpinpinsyon ka, angam saan mo't gayam, inalilaw na. Bayam ta dumawa ta ka dagiti anak ka. Tapno adamaited ko kan ka. Kaanong tupay ngay day ta? Awanan! Di da kan pagan ano dagiti imot nga nakmaw. Ading, ang ka maturugan. Saan na ka maturog ita, Manong? Final exam mi ngamin no bigat. Kastaya. Ala, kita am ti salunat mo, Tapno saan ka ngagsakit. Di nakpakadanagan, Manong. Si kakit di, Ang nadama ka na yun ti salunat mo. Manong, jak tumauma nga agyamyaman kan ka. Isagot kuntukan ka ti baligik. Anya kalaki din ayading ka. Di mo panunutan dahi ta. Ala, panawan ka pa. Tapno, makakonsentrate ka nga agripaso. Nakaragragsa ka din ko. Kamaudyanan na. Nagbungan ti adu a sakripisyo ta. Sikat ikang runaan na nagsakripisyo, Manong. Agyaman na ka talaga. Para kan ka ti baligik. Saan la siya ka? Pati ni Tatang. Di matimay ni Tatang ita graduation ko, Manong. Bye-bye, Amon. Di tamot mapilit. Matalaga di na kayat. Amumatan ti ugali ni Tatang. Wan matkit di, Manong, noadan ton trabaho. Pagadalon kan tumat. Hi. Hello?
Ada di manong mo? Wen, anda di taunag. Mabali na ka sarita. Wana, umay ka. Mapanta di ta boarding house mi, manang. Manong, ada na talga na trabaho. Katikayat ko, agadal ka kumamat. Siyak mo timang paadal kan ka. Ay na, saan na din ko? Agyaman naklangan. Ako nga, men. Ada plano, men. Agkasar ka ni Jana. Ha? Nailawan kami, kat masikugan. So, ay, kalaysa ko na. O sige. Kat tumulong ak para iti magastos iti panagkasaryo. Hello, Tatang. Saya tay mawag ka, Daniel. Tay kwartak ngay. Untang, ikan kayo. Magkikita tayo to. Apay, agawit kayo. Unta ta, umay da kay sukunay. Tadapapanan tayo. Sa dinaw. Dumanon tayo ni Jebalay, ti pakay kamangak, Tatang. Anya? Ay, pakay kamaga masasawa, Mike. Mga sawak nga minin, Tatang. Anya, kamatayin. Wala nga ron, Mike, itag mo kwartakaon. Mga sawa ka pa, ay. Ha? Gastos na ita sa asawa dita. Bay-bay amon ta asawa. Itin mo lang kanya kung ti kwarta nga ramatan niyo magkasar. Saan kayo kadi maragsakan, Tatang? Tadan apo ko yaw. Masikog kami ng tinobyak. Ay, makabu kayo. Basta diyak kayat. Na kayo at agkasar mo kayat yaw. Diyak umamay. Bye. Ha? Ay, hello, Tatang! Hello! Manong, anda na sa pulak nga apartment apagabangan tayo. Umakar tayo ijay tanalawlawa. Ay, amangan mo diyak kabaalan ti abang, ading ko. Anya kalakit din ay Manong. Di mon problemahan ti bayad ti abang. Siyak ti makaam mo. Kasano nga rod nga makaornong ka. Balasangak, Manong. Awan asawak. Iso tumulong ak kada kayo. Panawin mo tan atap nagsubalitakkan ka. Manong, lalaki ti anak yo kini Manang Jana. Naglukmat ti anak ta. Uwan nga rod. Nagwapo nga obing. Karuprupak. Apa man makatanggad ka bakit? Agawit tayo di probinsya. Ipasyarta ti anak tayo di lugar mi. Tap na makita ni Tatang ko. Ti apo ko na. Agyaman na, nagawit kayo anak ko. Ay na. Ala, Ay na. nagkutong kayo matan. Kasano adyak kumutong ko, awang magluto iti kanag. Awanan, managsaksakit ako. Adon ti sakit ko. Ha? Apay, ayan ni Nana Mira. Uwan nga paiso, Tatang. Apay nga awam mo niyan ti Mira. Awanan na. Nabayagan. Pinmanaw. Nagsina kami. Anya? Ay, pakawanan da ka na ko. Nagwali na ka na yung kada kayo ide. Tatang, Pinaritan ka pa yan nagadal pulan. Ita, napintas ka nung tisaan mo iti trabaho kung nadya kasinsin mo. ay, uwan tatang. Kat ni manong tinang paadal kanyak. Daniel, anak. Agyaman nakta tinulungan ti adim Diyak kaya tamay tulad kanyak. Tikabsat ko, Tatang. Isungayin ka rigata. Apinagadal. Nagsingpet ka akabsat. Ay na. Ala, agrubat kayo nga ro tatang. Tayin tayo agpa-check up. Tap na agimbag kayon. Agyaman na kada kayo, anak ko. Itatanay imbagan ni tatang, Manong. Mabalin mo ta agtuloy nga agadal. Siyak ti makaam mo iti magastos. Anya? Ay na, saanan. Agurnong kakidi. Ada mo trabaho. Masuportarak mo ti pamilyak nga urewan adal ko, adin ko. Ala, tangay di ka mapilit nga agadal. Dagitin to nga ron ka anak kak titulungak nga agiskwela, Manong. Ha? Nakasingsingpet ka nga min kanyak. Iso akayat ko tagsubad kan ka. Saanan? Basta no anya timbagak, aramidak, Manong. Tulungan kayo. Kastamot ti amata. Siyak ti makaam mo kadagiti agas na. Agyaman na ka ding Nakasingsingpat ka kabsat. Kastamot kan ka, Manong. Patpatgan ka kabsat ko. Patpatgan ka mahit ading ko.
Rumbang lang nga agsisin na ranay dagiti agkakabsat, san kat nga agsisin nupyat. Kastamatan itinaganak, kidaam ti pagsayaatan ti anak mo, saan kat ti bukod mula pagragsakan, ti ayan ti atensyon mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Manang Biyanan! Hello, papagayam. Present manen ti pagayam yon ni manang yu abiyanang. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras ngayon kay panagdengdeng nga itagon daway. Dawat ko asapay la kumata nakaradkad kayo ita, iyan yaman nga raramidan, wano sa dino man nga ayan nyo. Ti surat, wano pa kasaritan ngayon tayo drama, kat nagapo kani pagayam tayo amiling, saan napudpud no anagan. Ngam, sakbay na, kablawan tayo mampada Gina, wano Ma'am Gina Cortez, kanami na nurse dita ICU dita Canada. Ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, kani Jenny Rose Luxon. Kastiman ti kunana. Dear manang biyanang, agpada kami abaak kani kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbak-baket ko ti kina-play girl ko. Idinto tanimanang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrat ka Henry tag meriendata. Agyaman na, mamiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Miling. Ni manang Duminggamot, masapul pa lang ay bagamaya day ta. Apay, nag-break kaya ang kinis ka. Nag-break kami dagsapa manang. Agasam day ta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagamot. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam nasa isaya at mo maamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Iagsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no dagduma. Awang problema. Nga oray naglaka amaum-uma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mili. Oh, nga ta. Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mat. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man Henry. Manyo? Uray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga minamin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami may bayadak. Alon ko, Mili. Ay, mangilasin ka asiko din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon? Asino, tururaya, Miling. Ni Henry kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya?
Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga. Basta sukat na. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan ha. Ay naading kaw, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aging joy ka pailaan. Makiasawa ka kitdeng. Ibagam kinihin rin tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Wag, my love. Ay, mabit lang! Umayan, my love! Ano, sampal na to 5 gasol Sa awan man, nabatin ito sweldo. Inikang pa kami ng amang inang ko. Kaya katang ito si Daenda. Anya kamutin. Ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mileng. Basi mo lang kami ti sweldo. Kas construction worker. Mawa na no kasta. Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo daytan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't kunti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Anda manan? Ha, ay sumrek ka Henry. Anda ka din Mileng? Ay wun, ada iti silid na Henry. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawa anak. Anya, katno imbagak nga ada ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mangibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imimo na. Anya. Ala naman ang kasarita maun. Ibaga madya ko na yayaten. Apay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. Ay, kastamat nga mihintimbaga ni Miling kanya Henry. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni barong ko, Manang. Kasi matutulog. Iso nga, isakit ko lang at isakit tinake mo ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamat kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamun, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsi yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay na nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din. Ingkagluton, Manang. Tamangan dito'y nainsyong. Kaasimat ni Manang mo nga glut-luto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, uray ungong taknukwa kakabutang nak. Kaasimat Miling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, kain tatulungan nga agluto. Ay, nasaanan? Kabailan na dayta. Siyaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos ka man itayan iya ili. Agdanom ka mat Anya matan, makaumang nga rumati danom. Maya ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay na, nalpasun kabsat.
Masyanak ngamin ken kakabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin, kabsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, masadot ka numat. Day tapay mati ko namat. Sadot day takabsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro, ti ugali na. Sigurado, no adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha? Unak no nasing part ni Mileng. Ngamsal magayam. Isuan na upay ako. Nang ro nakit ado, dagiti makit kita ka textmate na. O dak lang aro na numyo na. Ngam adda pa'y la textmate na. Isua, naupay akong kinkwanak. Dominga. Manungay tinaglakwam iti mulam alaya, insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimil laang. Ah? Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag-video call tanto. Ay. Ag-video call tano day tagdigo sa kaya mo. Bastos! Bakit? At nay, kapapanamon ngayon siyang. Ay! Ay, pinanawan nakmatay. Pagmeriendam Dominga. Ha? Nay, apay nga ikanak iti kwarta insyong. Pagmeriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambak iti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, adwa. Ha? Walang kantis ka insyong. Kat si kamamanang, aga-agaw kay tinobyo. Ha? Ay Allah. Anya ka din day tanga ibagpagamading ko. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na. Nay, anya nga. Insyong, ibagam tagpaisaw. Crush mo ni manang ko niya. Ah? Agsaw ka. Crush mo ni manang ka. Agbrektan, Miling. Anya? Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan. Yak kaya tugalim. Wanan kay tipan. Anay ko. Kalpasan ti amin. Kastalaka-lakanakan ka ti panangisinam kanya. Awan terumban nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbawitang tamiling. Isungag sinatan. Napuskol kay di ti panagrupropa ma. Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanya. Puskol roba. Puno, tiatab ni Miling, Dominga. Kras ka? Kinsaan la da ita? Magayata kong ganga. Anya? No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapad iti panagin na yata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay, adun ka. Sambutong tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numakaisang butapay iti siya mga anak. Ha? Si kakit di man. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan taron. Ay, insyong. Uwing ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa ilang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Uwanan, ay ayatan kan insyong. Oh,
Kaya, magkan ka Dominga. Ala, hinagkanak mo taninsyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga roday. At danlisensyak ang mga king ka, Dominga. Ay ka, nasaya at nagkasar kayon kaninsyong manang. Ha? Saan ka nga agong at, Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damatan kasukat ni insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaos? Kawan na. Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wang gayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kaninsyong. Diyak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isu nga agtalinaan kayo dito eh. Diyak kaya tapanawan dak. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanan di kamsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag lagi de. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Gapoy di kasjay nga ramin na. Darling, may maglakit din nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Taituloy kunti agluto. Nakarakom ka manan. Kadata dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Ay, jay awanan ba inala kay Philip Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga Andring. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti do anubya o milaing. Uwan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagidan damat na nang i-break ka niyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya at ti kastangar aramida, milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangarodan ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka, unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasyala kinimanang mo. Yak kaya na mabanlaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba itibado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito'y balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo miling. Iso ano mabalin. Yak kaya't ngagbanlaw. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyo. Well, nangasawa na. Masigugan niya sa kawana. Ay, sayang nga rod Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkinensyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katating ko? Kun mababain akon iti asawa. Taison tag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Sumapul kamot iti asawam anasingpet ken nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan ken kuana ading kau.
Di nakikid. Aging ginantil manundaman ng Dominga kan insyong. Ay, kano nga tamot ay makasara ka kitikas kaninsyong. Sayang, pinaluspusak nga mininsyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakay. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga, akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko, tasyak matim mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Kat gapo iti dayta, inkadang ko tilimasin iti pagnaadan, tama ditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, miling. Pasensyakan iti dayta may bagak pagayam miling, ah. Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dangaraw. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay a panagbiag mo habang napigsa ka pay. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam miling. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kanagyaman kami, tingkay panagdangay. Biyag ti tao. Hello manan, kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo na panangtartarabayo dito'y channel tayo. Kat sapay lakuma, tadi kay tumauma amang ururay kadagiti uploads tayo nang runa kadagiti pagadalan at drama. Sakbay tingkang panagdrama. Hello mampay kani Jopet Ruiz, kani Adela Vergara, kan Corazon Tamo. Intay nga rudendengan ti episode 236. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Di ka kadipay agawid, Ma'am Lloyda? Saan pa'y? Apay? Maborboring ka ka din, Mang Rudy? Kuha. Tinasayaan. Umay ka tagsalat na. Tapno saan ka maboring? Agpay suman? Kaya't nakakasala? Oh, apay kit tinasaan. Alan, umay kan, Mang Rudy. Tagsalat na. Sige. Paya kastoy. Diyak maawatan tirik na kamang isalsala iti anak ti amo ko. Mabainak akasla maragsakan akmat. Maragsakan ak. Takayat nak akasala. Nga oray driver daklaang. Mabainak. Gaputa anak tibak nang to'y kasalsalak. Oh, agsao ka matan. Napaulimag ka matan, Mang Rudy. Kuha, Ma'am Lloyda. Nomumla ko ma. Nabayagan nga gayatak kan ka. Mabasak tibag bagadagiti mata, Mang Rudy. Agayat ka kanya-kanya. Kuha, Jay. Iko na, Jack Madlaw. Nabayagan anadlaw ko dayta. Husto ka di? Kuha. Api nga min adi mo ibaga ti marikrik na. Saan ka mat-aparigatan ka? Nabilang lang. Seryoso ka kaditi ibagbagam, Ma'am Lloyda? Katuan, ikat katawak lakas to'y. Ngam seryoso ak iti bagbagag. Mang Rudy, mabalin ka di? Lloyda ko malatan, tiyawag mo kanya. Sige, Lloyda.
Loida. Aklo na kung tipudnokan ka. Nabayagan ako sunata ka. O, di husto ti atap ko. Ur-urayan kamat lang agdatan kanya kat, Mang Rudy. Anyat kahit mo sawan. Nabayagmatan nga adalimad a panagayat ko kan ka, Rudy. Agyaman ak, Loida. Diyak ninam na mga dagayam panakaikarikan ka. Mabayinak lang amin ngagdaton. Ta driver dak lang. Idin tatabak nang kayo. Awan pobre kan bak nang kaniayat. Basta tinapatag ita. Agpada tirik na taado ha. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka matunay, Loida. Pinaragsak na kitikas ta unay. Aging kaita. Kasla jak pa'y lapat dyan, akayan ayat ko ni Loida. Tinar-arapahap ko babae ngagpaling nga sawak. Kasla imposible. Ngam kaayan ayat ko ni Loida. Talaga nagpaid dumati kinaragsak ko. Jak mailadawan ti marikrik na kita. Rudy, agpalas ka tarumarta. Papananta, ma'am. Ay, Loida. Dandanin nakalipat ka Basta rumarta, tada papananta. Alam, agrupat ka. Sana bale, impakadakin ni papati irurarta. Mabit lang nga, Loida. Dito'y restaurant ti pagsaritaan ta. Tauray agpaot ti panagsarita ta dito Di ta ngamin makapagsarita iti husto iti balay. Taadda da mamakin papaijay. Tanya ti planong, Loida. Ipudnom ka di ti relasyon ta kada mamakin papam? No kasapulan. Kuna. Apay, di mo kaya? Kwa, kasla ada amak ko. Si kamin ti idandanagak. Amangan no kagura na ka, no maamuan dati may papan ka data. Sana bahalin kanyak. Maawat ko, no anyaman bilang ti aramidan da kanyak. Sika ti idandanagak, Loida. Basta, ti kayat ko, agpudnutan ka dagiti dadakkel ko, Rudy. Kat ti kayat ko, agkasaratan iti kabiitan a panawan. Diyak kayat amaagaw da ka pa iti sabali kanyak. Isong agkasaratan, Rudy. Kasangon no saan nga umanugot dagiti dadakkel mo? Di ka madanagan, kasyak ti makaam mo. Ibagak nga adan na pasamak iti nagbaitan ta, nga uray awan mat. Tapno mapilitan dan amang ipakalay sa ken kakanyak. Kat sigurado, isuda ti makaam mo iti gastos. Siyak ti makaam mo. Uli teman timbagam, Loida. Agkasar kaming kin ni Rudy, Papa. Tanabayagan nga da relasyon mi. Ket adda pa yan napasamak iti nagbaitan mi. Aniya, Rudy, pundo ka di timbag at anak ko. Oo, sir. Ay, ayatak ti anak yo. Amok nga wan panakay karega. Amo mo talaga amadi ka may kari. Ngam apaya kasto'y tinaramit mo. Sir, awanan ka itlibain, Rudy. Di ka lang nagpampanunot mo tan. Awan bain mo. Ang sina kayo. Aday tati sweldo mitabulan. Aging pakikan kat pumanaw kan itamer lang, Rudy. Sir. Darasam ti aging paki. Ang mga non niya pati maaramid ko ka. Sir, pakawanin na ko. Hindi ka nagsawupay. Basta grupos kan. Alam amin nakagawa. Tapumanaw kan itabat lang. Uwan, sir. Uwan. Mama, please. Kasarita yung kuman ni Papa. Diyak kaya't ngagsina kami kin ni Rudy, Mama. Ladingita ka na. Ngabjak kaya't di makibiyang iti dayta. Amo matan ti ugali jay amam. Jak mabalin atog nga rin ti pagayatan na. Ta sigurado nga agrikyar kami laan. Anyat sang-sangitam si Kaloyta, ha? Papa, adan na pasama kiti nagbatan mi kin ni Rudy.
Kasanon nagsikugan. Awang bibiyang kurag siguro ka. Basta dyan kaya't na dyan lalaki ang mga asawa kan ka. Di ka lang nagpampanunot, Lloyda. Di adal ka. Di mo raramatan ti utak mo. Sino tinakababay no maamuan ti tao? Amay sala ama mermera o ti pag-asawa. Kan family driver tayo pa, ha? Saan nga umdas ato bang date na papa? Agay ataklatakan ko na. Nga urayan niya pa iti mapaspasaman. Napukawan ti kinalaing mo no may paparan iti ayat. Sayang ti kinalaing mo. Tadi mo matpilpil yan ti lalaki apag tinagamloy na. Dito'y ka lang. Hindi ka mas asidig ka ni Rudy, bayan ti panagim-impake na. Ha? Hello, amigo. Ita ka din? Okay, Rod. Mabit lang. Urayan da, ito umayakon. Bye. Rudy, iti panagsublik. Saan ka na masangputan dito'y balay? Nawatam? Sir. Rudy, darasam, pumanawtan dito'y balay. Anya? Anyat kaya't masawan? Sumurutakan kan iti papanaw mo dito'y balay. Ang mga no niya ti aramidan ni papamkan ka. Makamuditan, basta darasam. Di mo alaan dagiti dadto makawas mo. Basta makapanaw tan adagos dito eh. Oh my God, tagundawayan tati iruruar ni Papa. Kan makumikom ni Mama ijay silat na. Naimbag nga orasyon ti. Umay kami man. Kadwak tinobyak. Ni Lloyda. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamat, balasang kaw. Bala, sumra kayo. Auntie, agpakpakasya kada kayo. Dito'y kami paila ko mga agnad ka ni Lloyda. Tadyak pa'y kaya't nga yawit iji balay. Sigurado ang mapanti ama ni Lloyda ijay. Tamunan iji balay mi. Ay, anyan. Saan nga tadakdakas ti mapasamak iti kasta nga inaramid yaw ka anakan. Ti panagtaray yun ato Ilaban mi ti ayan ayat mi kanilo idanti. Ay ayatan mi ngamin titong galmaysa. Ay, ala, baka muka nga raw. Awagam tong araw dagiti dadakkel mao. Taibagam ti kaaddayo dito'y balay. Oo, nanti. Kat, pagtrabaho nga rod itan. Agsapula kanti. No kayat mao, ag-apply kan iti kumpanya pagtrabahuan ti anak ko. Takas lanangag ko, nga agkasapulan da iti company driver. Agpaysanti? Sige kayat ko, tapno sa anak amatambay. Mala, isaganam nga rudan dagiti requirements mao ka anakan. Lloyda, anya ti kahit asawan ti panagbakbakwar mo? Nagapuak iti health center, Rudy. Masikugak ka no. Agdoan abulan tin inawat. Agpayso? Wen, Rudy. Ay, anak. Danton anak ta, Lloyda. Kaya't mo, tagawid tayo di balay minton at dawayak? Ha? Saan nakapay nga na nakita na giti dadakkel ko? Kaya't nakakano ang makita, Lloyda. Oo na. Sige, Rudy. Agnaita ka din ijay. Asan? Agsublita mo tla dito eh. Dito ikan nga Rudy ayan ti trabaho. Sayang mat. Mayat pa ti sweldo. Talaga adi kay matla palubusan. Nukunayo apumanaw kayaon, Rudy. Amumat, talimasin ka nga Rudyanak kauntad damot bukod nan a pamilya. Iso asaan kayon apumanaw dito balay? Di kay madanagan, auntie. Saan kami apumanaw dito eh? Dito ikat nga Rod ti ayan ti trabaho. Sayang di trabaho no pumanaw ka. Narigat ti sumapol iti trabaho itan kaanakan. Pudno day tanti. Nagasatak tadadagos nastra ka at trabaho iti yung maiko dito lugar yo. Iso adimon panawan. Agawid kayo, ngaming kay lag bakasyon.
Agsubli kay tumulaang, Rudy. Loida, hani. Maturog ka, tarabin. Sana nasayati agpuyat kan ka, tamasigug ka. Anyat pang panunutan? Damamakan, Papa. Kumusta da nga tamatan? Sigurado akas na unay apungtot ni Papa kanyak itan. Agbabawi ka kadi asimurot kanyak. Saan? Jak to pulos pagbabawian dayta. Gapo tapat-pat gan ka unay, Rudy. Sikatiraksak ko. Ala, di ka unay pang panunot. Bayam, ito makapasngay ka. Agawid tanto iji lugar nyo. Wan, dayta mo ti pampanunutat. Intanto umamo iji balay. Katpatsak amaawatan na kan ni Papa. Apaman amakita na ti apo ko dakin ni Mama. Baro mo't ang numero ti umawawag. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mama. Ni Loida da ito'y. Oh, Loida, iha. Ay, nahagyaman aktay mawag ka. Apay adimi makontak ti sigod ang numero ti cellphone mo. Kan oray ti messenger. Di da ka makontak. Pasensya kayon, Mama. Nagsukat akong iti SIM card. Kat, ayan mo nga ron itan. Amom ka di nagdandanag kami iti kasta unay. Aging ka ita, anak ko. Didak pa kadanagan, Mama. Ta okay kami kini Rudy. No kasta. Talaga asimurot ka kankwana? Wan, Ma. Agdandan na kami. Kas agasawa. Agpinpin matag kami adwa, Mama. Husto nga ron ti atap mi iti amam. Iso asan kami na nag-report iti pulisya. Iti panagpukaw mo. Tamo milatan na simurot ka ni Rudy. Pakawanan na ko, Mama. Ay, tapna mom, iha. Kasta unay apungtot ti amam. Amo na nga minasimurot ka ni Rudy. Iso kasta unay aluksaw na kanyak. Apay ka no adi kalinapdan. Pasensya kayon, Mama. Ay ayatak ngamin atalaga ni Rudy. Jak kabaalan ti maisinakan ko na. Nang runa itatamasikuga ko na. Anya? Sige, Ma. Baliwak tumanan ti umawag. Tadan ti asawa. Isaganak ti meriendana. Bye. Oh, bye, anak. Oh, masikugan jay anak ko. Nakapasngay kan, Loida. Wan, Rudy. Katangin na piksa akon. Agawid tayo iti balay. Tainta umamo kada mamakan, Papa. Oh, anya. Mayat ka kadi, Rudy? Kuha. Amok amabutang ka. Katjak ilibak. Uray siya. Adamat pa nagbutang ko. Tadita amo ti mabaling nga aramidan ti amak. No agpakita takan ko na. Agyaman ang tanapanunot mo dahi ta. Amok ngamin. Akas taon iti sakit tinakam ti amam kanyak. Ay, wan nga rod, Rudy. Ngam di ka madanagan. Sika ti pilyak no bilang laan. Sika ti kayat mi akadin na iti anak ta. Nagtarte anak ta. Nga oray nakaturo kanya. Kayang ingas ta doa. Ala. Natinag man ti ulo nan itipungan na. Talaga ni baby. Pampanawan na akanayon tipungan na nga inted ni Lola na. Meron. Napagpunganan. Ibate na matipungan na. Kanayan na matinag ti ulo na manipod itipungan na. Talaga ato'y anak ta tiragsakan bang arda niya. Parabor ti Diyos da ito'y para kadata. Iso taripat tunta na imbag ti anak ta. Bayat ti panagdakkel na. Tapno nasaya ato ti pagtungpalan na, Loida. Ni Mama ti umawawag, Rudy. Alala, sumpata man. Tanakaturog pa iti anak ta. Kaya't nakamakasarita ni Papa iha. Ha? Sige, Mama. Loida, anak. Kumusta ka? Nakaanak ka kanon ko na ni Mama. Wan, Papa. Sorry, Pakawanindak iti inaramid ko.
Talaga ngamin nga ay-ayatak ni Rudy. Hindi ka matanagan. Bawatan ka. Napakawan ka. Kahit sorry mo ta. Pakawanan na ka. Gapo iti ka na stricto kan ka. Kailiw da kan. Kaya't ko ang makita ti apo ko mi. Ha? Sige, Papa. Agawid kami di tabalay interest din ni Rudy. Urayan da kami, Papa. Mata kayo. Halala sumra kayo. Ay, dati apo ko. Karakter. Agmano Papa. Agmano Papa. Sige. Sumra kayo. Tagluto tayo iti agkakaima sa taraon. Rudy, Rumarta. Sika ti magmaneho ti kotse. Tayo tagatang iti agduduma at taraon. Sige, sir. Ay, Papa. Areglado. Thank you, Papa. Naaklon yun kas manugang ni Rudy. Wawan. Kaditi mabit. Pagkasaran kayon. Ala, Rudy, mapantan. May kan. Ala, dumsaag kan, Rudy. Apay, Papa. Anyat gatang dito terminal ti boss. Nagpurs ko ti rupam ang mangawag kanyak iti Papa. Agraraman. Ala, dumsaag kan kat agawid kan iti lugar yo. Sir, apay mo ta nakasta? Dumsaag kan hunak. Di mo orayan na siya ti mangulot kan ka iti kotse. Dumsaag kan kat agawid kan. Di ka nagpakpakita iti anak ko. Tadi kan to pulos kayat aparakin ko na. Nawatam? Abang, nayada yung nagitiag ginag-anti. Ba't yun nila ita? Kandi anak mi. Apa yung masapungag sa grabak iti kastoy? Awan ka diti karbangan tikas kanya nga kayat iti may sabak na. Agas kanilo ita. Tawag mo ang makarik na iti ayot. Ang mapayas to iti napasama kanti. Kaanakan, makaadukan iti na inom. Gusto na itaan ba raw? Barang tinakarong ay iliw ko iti anak ko. Babaan iti kastoy, anti. Kasano mapasublik na kiti ang kinakanyak. Loida, sawak. Balong, anak ko. Kailiw kayon. Manasiyo. Agsumli kayo. Ipatpatag kayo, unay. Umata na hindi pa nagawin ni Enrico. Diyan ti amigo. Umay na ka ikasarloy na. Laging itak, Papa. Ngamjak mapatganti kayat yung ama pasama. Sana natangganti ulong. Adan anak ko, Papa. Amo na ti kadat anak mo. Ngamawan problema kan ko, anak. Papa. Rabiin, lakay. Di kan rumwar. Ipabigat mo ti rumwar. Sana mabalin. Masa pula makasaridak adagos ti agbalin na manugang ta. Kaya't ko makabanding. Ay, di mo ka din maipabigat, dayta. Saaran, iso arumuarak ita. Ni Enrico, di kaya't ko ang mga asawa di anak ko. Tapadami abak na. Danakabalangan na dakil abato iti kalsada. Sino nga tatinang ikabilitin ita? Hold up, Toy! Ito po amin ang kwarta. Agraman cellphone ka na lahas mo. Tanong saan? Di kan makaawit na si Bibian. Ibuat handa ka. Sa nasyak ti putput ninyo. Awanan kayo iti bain. Bilangan na kayo, Maisa. Maisa! Dua!
Uragan ano kayo? Diyak ito tikit-kitawan nyo. Naglalaingan yun nga eh. Basta kaya! Amoy yung tirawigan nyo! Samuel, apa na pasamakan ka ti kastoy. Apa yung pinanawan na kami. Wala sinang itinagaramit kan kay ti kastoy. Ikaro na iti pagpalunan ti naramin da. Samuel! Mama, hindi kayo na yung ladingin. Mga nung kapadakas ka na kayo na awanan ni Papa. Pinanawan na tan anak ko. Awanan na di papayo. Iso akin daw kumakada kayo. Adituyan balay ti pagnaadan nyo, Lloyda. Rudy. Wan, Mama. Agya manak, tawel ka makmanan iti na siya pagtangan. Ma'am? Mama, kunamutan kanyak. Tagkasar kayon ton iti anak ko. No siya, awan problema kada kayo. Dahil nila ang papayo ti kontra iti relasyon nyo. Iso akamang kamutan ti pamilya mi, Rudy. Agya manak, Mama. No ay ayatem ti may sa tao, uray kasano apan nubok ti dumtang iti biyagyo, din tumadadaal ti relasyon nyo. No agtinulong kayo amang sarangat kan mang sulbar iti parikotyo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen.